Nadiskubrihan sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa PDEA 11 and BI-11 ug Talomo Police Station ang giingong drug den sa Kilometer 8 Purok 5A, Iniego, Barangay Matina Pangi, Davao City. Tulo ka mga suspitsado ang nadakpan nga gipangila sa PDEA nga sila Jerwin Omega, ang giingong drug den maintainer, o kakonsabo nga si Ricky Sorbelia ug visitor nga si Mac George Hempisao. Moabot sa 61,200 pesos sa gituang shabu ang ilang nasignit. Nadakpan sab sa drug buy-bust operation sa kapulisan ang usa ka Stephen Pasete Hemperoso, 21 anyos, construction worker, human mapiliti og gituuhang shabu. Nasignitan pagyud kini og laing sa siya nga adunay sulod sa gituang shabu. Naharang sab sa checkpoint sa TF Davao ug Turil Police kagahapon sa hapon Hulyo 18 ang duha ka mga lalaki nga sakay sa SUV nga nagtipig og illegal nga droga. Subay sa report sa kapulisan, dihang pag-abot sa mga suspitsado sa inspection area, nakita ang sakay sa passenger seat nga adunay gihulog sa salog nga transparent sa sachet ug dihang gihiling naapay natabunan sa tsinelas nga sachet sa gituuhang shabu. Busa gipangdakop ang mga suspect nga giila sa mga pulis nga sila Johannes Evang Evangelista, 29 anyos, ug Steve Abria Castroverde, 29 anyos. Tanan-tanan moabot sa 131,200 pesos ang kantidad sa gituang shabu ang nasignit gikan sa mga suspitsado.